Straight to the Atong point. pagtagad mahigala ning dugang nato nga mga reports. Doon na pa ba'y dugang angle sa Idol Tweety or okay na? Unya na lang tang taod, no? Atong pagtagad mahigala ang dugang report niya si kasama ang Jen Gallardo itong kuhaon po ang dugang report. Pero sa pagkakaroon, ato sa mahigalang pagtagad kay kining turista mahigalay gikawatan man sa Temple of Lea, may gani kay di apod manghigalay CCTV, no? Ato ni nga pagtagad mahigala. Asa man tong kuha na dong? Ano man doon na 300,000 kunong kwarta da ining maong nga turista? Unya, dito, mo ni siya? Bebe, ito kunong kuanon, be? Sa CCTV ni sa kuan? Temple of Lea? Bebe, gamay lang ha? Kailan na sila kita, kabantay ko na nila. Anong bayan eh? Apil na bayan. Mau itong baga. 300,000 na kwarta ko, no? Matod pa? Kita di target para Wala, anong bayan? Anong nino? 1, 2, 3, 4, 5. Limas lang mo? unong na ikaw. Muras na ilang batayan ba? Aha. I-normal ko na play ba? Katong baga may ilang kuhaon. Daghan din sila. Kuyawan ni salisi. Salisi ni no? Salisi gang. Tirang buwag. O, gikuha. Kau urtong kini siya men president. Naka na number 8, apil na number 8. Ninawag mo na ninawag taxi. Apelan la. Sa pagkuha. Asta ka na bayad ka. Nang picture. Apil na bayad mo na ninawag taxi. Kung kinsa mo yung doon niya. Amo na kinas bago niya. Kanang babae na. Itong lakaw. Na, nituyok. Oo na. O, gikuha bag. Muna yung gidagaan. Oo na. Ay, ang babae sa likod ang Kuha ang bag, gipasa sa usa. Kailan na sila kita, kabantay ko na nila. Anong bayan eh? Apil na. Okay, kaning baga, no? May gikuha, no? Turista na dito sa Temple of Lea. Kita di target para Wala, anong bayan? Anong nino? 1, 2, 3, 4, 5. Limas lang mo? unong na ikaw. muras na ilang batayan ba? Utaray butang mga. I-normal ko na play ba? Tayo ilang tuyukan na nila. Bag ni mahigala. Tirang buwag. Kau urtong O sa man, gipunit pa ni Primero dahil. Naka na Di number pa ni 8, mao. apil na number 8. Ninawag mo na ninawag taxi. apelan la. Gibalik ang butang. Asta ka na bayad ka. Nang picture. Apil na bayad mo na ninawag taxi. Kung kinsa mo yung doon niya. Amo na kinas bago niya. Kanang babae na. Itong lakaw. Na, nituyok. Ituyok to usa. O, gipunit to usa. Kini na. O, gipunit. Gidagaan. Oo na. Nya gipasa sa usa. Ang babae sa likod ang Oh, so inikuha sa kabutang ipasa sa bigas. Aha. So katong mo itagiya sa bag tong unang nipunit kaning nakaitom dai, no? Mga Korean sila. Ato ni pagtagad mahigala kay kining Temple of Lea magod mga kaigalan usa ni sa mga Soroyanan o mga turista, no? Okay. So nitabo ini, grabe ni mga tawhanan. No man gigid ka kumpiyansa dai butan-butan ang bag nimo, imong cellphone, imong pitaka. Sus, leksyon gud ni mga kaigalaan kay basin og kanang paglingi nimo wa na dahil imong pitaka, wa na imong cellphone kay taka kag butang. Kumpiyansa ka, usahay na ba di man ka makahuna-huna nga gikawat, kunahuna ka iya ito siguro sa sakyanan to, siguro nahabilin siguro sa bahay. Di man ka magkakuan. Sus, tanaw, okay niyo. So ang bag ano niya nagibutang sa may haligi sa Temple of Lea. Unya kini kunahing uban na pa-picture-picture mura sa kunahing mga turista nag-iping-iping niya sa bag dai kay dunay kwarta nga 300,000 na isuod nimong bag. Ano? Oh, tora. Bebe gamay lang ha. Oh, gipunit. Garang gida. Muna yung gidagaan. Oo na. Oh, tora. So gipasa sa babae. sa likod ang Oh, Dili kailan na sila kita, kabantay ko na nila. Anong bayan eh? Apil na. iping-ipingan nila. Kana may halay. Kani sila. Oo na. Kita di target para Wala, anong bayan? Anong nino? 1, 2, 3, 4, 5. Makaubang sila no, di ba kailangan kuan? unong na ikaw. muras na ilang batayan ba? Utaray butang mga. I-normal ko na play ba? Pagbantay sa kanus ang malipat ang tagiya. Tuyukan na nila. Actually, tirang buwag. Oh, gipunit ni Primero sa tagiya. Kau urtong Gipunit Primero. Nya gibalik sa niya butang. kini siya men president. Naka na number 8, apil na number 8. Ninawag mo na ninawag taxi. Apelan la. Sa pagkuha. Asta ka na bayad ka. Nang picture. Apil na bayad mo na ninawag taxi. Okay. Kung kinsa mo yung doon niya. Amo na kinas bago niya. Kanang babae na. Itong lakaw. Na, nituyok.
Kuyawa oy. Oo na. Karang gida, gira. Muna yung gidagaan. Gikuha. Ay, Nya gipasa sa babae. Nya nalakaw sila gabi ha no. Dili Ona. Kana lang sila. Ana nagpulo puti nga nagatras ang atas bantin. Nanaiming. Kana na may halay. Kani sila. Oo na. Wala. Natulog. Kita di target para. Oo na. Bayo na ron no. Oo. 1, 2, 3, 4, 5. Lima sila kabo. Oh, mga turista ni. Muras na ilang batayan ba? Wala rin. Kini ko mga turista tinuod nalingaw selfie. Nalingaw kay kana gumato kay Templo Lian nindot may tan-awon murag kon ba? Sus nalingaw sila. Actually, tirang buwag. Makaingon sa kag mga turista ra punang uban. Kau urtong. Kini siya men pa dyan. Na kana number 8, apilo number 8. Ninawag mo na ninawag taxi. Apela nila. Abra gikuha Balik kwan. ka. Kanang picture. Apilo ba mo na ninawag taxi? Sus na unsa ni kalakiha. Okay, so mo ni nakuha gyud na ang bag. Amo na ginas bag niya. Okay, so mo ni mahigala mga suspect naglibot-libot dayon aron na bantayan ang bag. Unya nakuha gyud nila mga kahigalaan no, usa sa mga lalaki nagputi og pulo og nag sling bag og ito maoy ni punit sa bag. Sa turista nalipat na mahigala gipasa pud spikas. Pag human kuha sa bag nga itom gipasa dayon niya. Unya sa iyang kauban nga babae aron dili maklaro kung dunay musita kunuhay. Pero kini ni ang sa to padayon panang gi-check ron sa to mga pulis. Kaya klaro na sa CCTV ay kini mga tawhana. Pangdakpo ni mga tawhana ka mga sao man to pag-attract og mga turista og naa ning mga klasiha. Nya kato po mga naminaw nako karon kitantanan no. Sahir ba kuan na ba puta yung tagbutang-butang ining mga bagay usahay good mo nagkumpiyansa ka ba? Isa ka nang pitakan nimo or cellphone nimo di gid ka kumpiyansa bisag coffee shop pa inday ken o sa dapit no. Kay malipat ka gamay ana pag tan-aw nimo wa na diha. Di na ba kakaingon na nagkuhan balik ka sa kinan o asa ba ka kamo adto kay basing habilin? Di man ka magduda na gikawat pa ka na sa imong hunahuna nimo murag ikaw ba kay nakalimot Sos Ginoo ko. Oning hitabo mga kahigalaan, ato ning tagaga pagtagad mahigala og pahimangno sa atong mga kaigsuunan, labot ini mga inani nga mga panghitabo, mga sukin tigpaminaw nga magmabinantayon gyud ta mga kahigalaan.